Pag maulibit ako sa mambuki day no, then makita na ko si Fatherland day nga hasta nang niwang. Diyos miyo day magproblema kog tan-aw sa lawas ni Fatherland oy please lang. Kay lagi grabe kahugo ang iyang lawas karong mga panahon na ba. Kana bitaw makaana ko sa iya na unsa na maka-Fatherland oy na overuse naman ka. Unya ra ba pag muana ko ni Fatherland day no, grabe mo katawa. Anyway, maayong adlaw di ay sa tuang tanan. Ani day mga panahon na day no, is biyahe mi padulong sa moang bukid. Kay lagi ani mangong mga panahon na no, is taod sad ko wala ka uli sa moa ba. Kay kani mangong adlaw is pahinomdom ni sa ko ang Mother Earth. Maayo na lang gani pagkaulian na mo ani no, kay silang Fatherland is wa pa nang lakaw. Kay kani biya si Fatherland ug ang iyang second wife day no, kay grabe ni ka busy. Kay lagi day si Fatherland magud ang iyang second wife day no, kay contractor ni. Muna daghan kay na saglakaw adlaw-adlaw ba please lang. Unya pag abot na ako ani sa mambalay day no, is ako adeng gitagaan si Fatherland og cellphone. Kay lagi daw naguba na pud ako no ang ilang cellphone. Muna diri na ako nakita day no og naguol ko sa lawas ni Fatherland ba. Kay feeling magud na ako no is nibalik na ang iyang sakit. Kay kani magud si Fatherland day no mas daghan ang inom kaysa sa pahuway ba. Muna ni gamay jud og mayo ang iyang lawas karon. Pero kay nalipay man siya sa iyang bisyo mo lang amuan na lang po siyang giuyunan. Kay lagi kalipay man sa ni Fatherland day no lisod kay sa tanan pugungan ning tiguang kay lagi matinumanon kay ang dako. Muna dili na lang ko tiglalis ni Fatherland day please lang. Ako na lang nang ihatag ang iyang kalipay no kay mama po na iyang kalipay nga magbisyo siya balik ba. Unya na stress man jud ko sa lawas ni Fatherland ani kay lagi hasta nang niwanga. Unya pag sulod na ako sa mong balay day no mas didto ko na stress ba. Kay lagi hugaw sad kay sa tanan amo ang balay ani mapanahon na please lang. Mo nang wala sa mi nagdugay sa mong balay ani kay lagi mo agto sa mi ani binteryo kay managkot mi sa ko ang Mother Earth. Kay wala na mo ko lain ni kahatag sa ko ang Mother Earth day no kun dili ang pagampo na lang ba. Mo na pag muli ko diri sa bukid sa ko yung paningkamutan nga makadagkot ko sa iyaha ug makaparosaryo sad pug ko sa ko ang Mother Earth ba. Mo na lang yun na atong mahatag sa atong ginikanan kung wala na sila diri sa kalibutan. Ang pag-ampo o pagduaw na lang jud sa ilaha dito sa minteryo. Ug mo jud na isa day nga dili na ko pwede kalimtan ang pagduaw o pag-ampo o pagrosaryo sa ko ang Mother Earth. Pag humana mo adto sa minteryo mo lang niadto na pud mi diri sa merkado sa Aurora, Zamboanga del Sur. Dayon si Fatherland na dayon ang akong gipapalit sa karne, siya na akong gipapili. Kay lagi kung ako mangguday no isa kapalit man gug baho nga karne diri ba sa mo ang merkado. Mo nang niana ko ni Fatherland, siya na lang amo palit. Kay lagi daw si Fatherland day na na suki da sa Aurora no. Katuyang gipalitan sa karne day iya daw tong suki. Muna igor ako naginit-init og uban-uban ani nila ba please lang. Kay pati mga lamas day kung unsa pay mga gamitonon pang sugba ng mga karne day ba si Fatherland nang ako ang gipapalit oy. Pagabot na mo sa mong balay day no isigugasan day nako ang karne kay lagi nagdali ko luto ani kay gigutom na si Fatherland. Unya samtang nagugas ko sa karne day naglantaw si Fatherland nako og niana siya sa kuha. Marad ako nagwaswas umilabhan day sa kuang hinugasan sa karne. O di ba day inaana ka reklamador si Fatherland oy. Mo nang niana ko ni Fatherland lutuan ang imong karne nga sinabaw. Kay sige ra kay pamaritis dire sa kuang gibuhat ba. Mo na niadto si Fatherland day sa luyo kay lagi diha siya magluto sa iyang abuhan. Mao po ni nakanindot sa bukid day baday kay lagi pwede ra ka magbuhat og abuhan ba. Ang problema lang sa abuhan ng Fatherland day no is wa pod kay ila unsay limpyo. Ay Diyos miyo day diha na maglubog ang ilang iro oy. Mo nang niana ko sa ilaha nga limpyuhan nila ilang abuhan day og ilang bisbisan ba. Kay para ang yuta ug ang abo day ba dili manglupad bitaw. Og dili sad maugaw maayo ang yuta. Pero basta moana nagay ko sa ila day pag abot sa limpyo-limpyo bitaw no. Moana gyud na si Fatherland ug ang iyang second wife no nga okay ra daw na. Limpyo na daw nilang abuhan day kaso lang daw ang ilang iro dito daw mo puyo oy. O di ba day pati abuhan nila day gihimo nag-hide out sa ilahang iro. Mo na last year din no, grabe jud ko ka-stress sa amo ang balay. Kay lagi grabe jud to kahugaw ang amo ang balay last year ba. Bintahan na lang jud ang hugawa sa amo ang balay karon day kasi sa last year bitaw. Ay Diyos miyo day marag muulbong ako ang dugo atong mga panahon na ba. Anyway day ni uli na day mi ani day no, ni balik na mi sa Iligan City. Pag-abot na mo sa Kawit Kaswagan day no is nangurong mi kay lagi mamalit mi og mga prutas. O mupalit na sad unta ko og breadfruit. Kaso gagmay ka sa tanan ang ilang breadfruit. Oy, mo na ang napalit ako ani durian og lansunis ra. Kay diri mo napita day no sa Kawit Kaswagan is daghan kay kang prutas nga pwede nimo mapalit. Kay basta magud mga season sa prutas day no is diri jud ka makapalit og daghan nga prutas ba. Grabe ka taas atong video no, marag nahotdan ko og istorya ay please lang. Anyway, maura dito akong i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Mo nang bye mo ay.